Sagad sa mga argumento sa itong mga higala nga mga dili katoliko, ilang balibaran nga makadawat ang mga bata ug mga masuso sa bautismo nga gisugo sa ato ang Ginoong Jesucristo. Anong importante man nato na? Number 1, sa hinungdan nga ang objective ni Ginoong Jesucristo, 1 Timothy chapter 2 verse 4, ang kaluwasan sa tanang tao, di ba? Kay buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamaturan. So buti pasabot kung ang katuyuan sa atong Ginoong Jesucristo ang tanang tao maluwas, so therefore ang kaluwasan wala nay gipili, mabatag, mahamtong, mababay ug malalaki na kinahanglan og kaluwasan. Iyang pangutana tungod kay ang sala pud po siya gipili. Kasi dihang nakasala ang atong unang ginikanan Adan ug Eva, mao tong aktual nila nga gibuhat sa pagsupak sa kabubuton sa Dios. Pero tungod sa ilahang gihimo ang effect from sa ilang unang paghimo pagsupak sa kabubuton sa Ginoong Dios, ang epekto niini even ang mga gagmayng mga bata na igo niini. Ngano na igo man tungod sa hinungdan nga lagi kan man ta kang Adan ug kang Eva. Nya Romans chapter 5 verse 12 sumala pa ni San Pablo, kay ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon, mao nga ang tanang tawo mamatay tungod kay ang tanang tawo nakasala man. So buti pasabot kung ato ang tan-awon ang objective ni Kristo ug ang kining sala, makita nato nga general, wala siya gipili, mabatag, mahamtong, mababayeg, malalaki, wala siya gitawag og gipili. As long as nakabaton ka ni anang maong sala, kinahanglan gyud ka maluwas. And according sa atong Ginoong Jesucristo, St. John chapter 3 verse 35, except a man be born to the water and spirit, he cannot enter to the kingdom of God. So amot pasabot kung di ta tao pag-usab sa tubig o sa espiritu, di ta makasulod sa langit. Wa magyingon si Kristo nga, wa magyingon ni Ginoong Jesucristo nga gawas ang tao magpakatao pag-usab unya kinahanglan tawag ini nga tudloan una nya magpakatao pag-usab. No. Ang Ginoong igingon ni Kristo, gawas ang tao magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig o espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Nya ang 3:5 ug 3:6 ang gianak og tao usab. So, buti pasabot, kining maong gitawag og kaluwasan, wala ni pilion. Basta as long as nakabaton ka ni ining maong sala og naakas kangit-ngit sa gitawag og kalaglagan, kinahanglan ka ni ining maong kaluwasan og madawat ato kining maong kaluwasan na pinaagi sa bautismo. So ako lang gipundar una ang tawag ining basic principle nganong kinahanglan gyud ang bata bautismuhan. Sa hinungdan nga ang basic principle ni Ginoong Jesucristo ang tanang tao maluwas. Okay, minor principle nato. Ang tanang gianak og tao-tao. Ay ba? Ang major principle, ang tanang tao kinahanglan kaluwasan. Ang tanang tao kinahanglan maluwas. Onya, minor principle, ang gianak og tao usab. So kutob sa gianak og tao nakabaton og sala. So again, ang sala na ay duha. Katawag ining paagi na ay original or kadtong sala nga atong napanunod sa atong unang ginikanan kanang Roma chapter 5 verse 12 ug kanang aktual kanang giingon ni San Pedro nga pag hinulsol mo ngano man kay personal naman to niyang gihimo pero kadtong original dili man to nato gihimo man to sa atong unang ginikanan adlong kay iba kinahanglan walaon to kinahanglan wag tangon to pinaagi sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo by way of baptism. Galatians chapter 3 verse 27. So ang tanang tawo nakabaton og sala nya kanang sala original ug aktual. So kun ang bata mahimugso ang bata naa si original nga sala, tangtangon siya pinaagi sa bautismo. Kay di man to pwedeng idulsulan nimo, kay dili man to buhat sa bata. Di ba? So kay di man to buhat sa bata, tangtangon to sa paagi nga dili iyahang tawag ining buhat. In what way? Katong buhat ni Kristo. Nga mo imutangtang ni adtong maong sala, pinaagi sa kamatayon og madawat ang iyang kamatayon pinaagi sa bautismo nga iyahang gitudlo. Muna para sa tuwa, importante ang bautismo sa bata. Nga naman kay para kanang bata maluwas na. Kaya kung dili ni mo na bautismuhan, bisa pagkapila ka maingon nga, ay ako naman ni gi-offer, gi-dedicate na ko sa amo ang church, sa amo ang sekta. Bisa pagkapila ni mo na i-dedicate, as long as di na makasulob og Kristo, di na makabatog kaluwasan ng bata. Nga naman, sa hinungdan nga, istrikto ang Kristo, gawas ang tao, magpakatao, pag-usab, pinaagi
sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So kung di na matao ang ng bataa, pinaagi sa tubig ug sa espiritu, di siya makasulod sa langit. Di na to pwede malubag ang gisulting Kristo eh. Di na to na pwedeng lubagon. Di na to na pwedeng tuison ang gisulti ni Kristo. Ang kinahanglan ang tao magpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Mo nang gipalakaw niya ang mga apostol aron pambautismo. Dili sa mga dagko lang kung dili alang sa tanang tao. Siya ron nga itong mga higala nga mga sulpot, di gino makalimadmad, ana. Inyo pag yung lubagon ang giingon ni Kristo, abot na akong challenge sa inyo, asa sa Biblia, be? Tagaya ko ninyo sa Biblia, kapitulo, bersikulo, nga niingon ang Ginoo, niingon ang mga apostol, nga dili pwedeng bautismuhan ang mga bata. Kanang inyong basis nga, dagko na magod ang ilahang tawag ining gibautismuhan kaniya to, dili man na tawag ining valid basis nga inigar nimo, o di nimo dawaton ang bautismo sa gitawag og mga masusog kabataan, pag-provide og evidence nga naay explicit doctrine ang Ginoong Kristo nga bawal bautismuhan ng mga bata. Pero kita natin mahatag implied ba tong St. Matthew chapter 28 verse 19, kanang St. John chapter 3 verse 3 to 5, ug kaning Galatians chapter 3 verse 27. Pag matuod ka na nga ang kaluwasan alang sa tanang tao, apil ang bata. So mo na nga until now, ginagpost sa mga gabi, nangutana ko ani mga sulpot asa man sa Biblia be. Andun lang mga apostol si Kristo nga bawal bautismuhan ang bata. Until now, pag naka-provide og sitas, nga naman sa hinungdan nga kanang pagtulun-an nga ihikaw, dili padawaton ang bata sa bautismo, imbento ng protestante. Na kining imbento ng protestante, puro damgo. Ikuot pa itong giingon ni Ginoong Kristo nga iya sasama kanila gingharian sa Dios niya, ilang giliteral. Nga sa mga bata, kung taka naman taon mo, i-refer mo to sa kinaiyas bata, mga bitaw, iya sasama kanila. Buti pasabot kinala magpakasama kas bata, dili kay literal nga kabata. Usa man pagi nga magpakasama kas bata. Ano bang tawag ining bisag pag gipakasadaan na ka pagkaon niya wala na. Umawala na kung sakuan pa ba ang guilt, dili mo mutuhop ang guilt kung baga sa tao. So ingon ana mga sir ug mga ma'am, muna kita mga Katoliko importante sa tuwa ang bautismo muna. Kita sugo sa tigla sa Katolika Apostolika naman na ayon na padako ang baboy. Sagad po sa mga Katoliko say magpabadlong. Ingon sila nga diha na bunyagan ang bata og budako ng baboy. Dili man baboy ang bunyagan, dili man baboy ang bautismuhan. Ang bautismuhan ang bata. And sugo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga kung pwede 8 days after sa iyang birth, 8 days after siya gipanganak, bautismuhan dayon. Kay again sa balang kasulatan ang bautismo pod naghulagway pod sa pagtuli. So mao na mga sir ug mga ma'am ha. O unta makasabot ni nga to mga higala nga mga sulpot unya kung manigar mo ihatag sa to. Katong assignment nga gihatag ako sa inyo nga ni Sultis Kristo explicitly nga bawal bautismuhan ang mga bata ug mga masuso. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.